Karon adlaw sa Sabado, kapistahan sa putli nga kasing-kasing ni Maria. Kun ang balaang kasing-kasing ni Jesus gihulagway nga gipurong-purungan og tunok, ang putling kasing-kasing ni Maria gidughang sa espada. Kini sumala sa gipanagna ni Simeon. Ang ebanghelyo, ang bugtong pagsaysay sa iyang pagkabata, naghisgot nga si Jesus nangadto sa Jerusalem kinuyugan sa iyang mga ginikanan alang sa pangilin sa pagsaylo. Sa mag-edad og 12 ang bata, anaan na siya sa ganghaan sa iyang pagkahamtong. Ug ang unang buhat sa hamtong nga Jesus, mao ang iyang pagtug-an nga hingpit siyang mapuslan alang sa Dios. Gikinahanglang anaa siya sa balay sa iyang amahan o nga magbuhat siya sa ipabuhat kaniya sa amahan. Ang pagtuman ni Jesus sa kabubuton sa amahan na nag-una labaw sa iyang tawhanong mga relasyon diha sa pamilya. Si Maria wala magpabiling wala matandog sa pagpili nga gihimo ni Jesus. Naganto si Maria sa dihang si Jesus sa makadyot na wala. Ang iyang kasing-kasing gilagbasan sa dihang gibiyaan siya ni Jesus didto sa Nazaret, kay musugod naman si Jesus sa iyang pagpangalagad sa publiko. Mas labaw siyang mag-anto sa higayon nga supakon si Jesus sa iyang mga kaaway ug unya ilansang sa krus. Apan ang iyang kasing-kasing matinud-anon hangtod sa katapusan ug sa walay kinutuban. Pamalandong. Unsa man ang kaguol nga akong napahamtang sa akong mga minahal sa kinabuhi, sa dihang mipili ako sa pagtuman sa kabubuton sa Dios. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Kay giharian kami sa gugma ni Kristo, kay nasayod kami nga may usa ka tawo nga namatay alang sa tanan, ug kini nagpasabot nga ang tanang mga tawo nakaambit sa iyang kamatayon. Namatay siya alang sa tanang mga tawo, aron ang mga buhi dili na magkinabuhi alang sa ilang kaugalingon, kundili kaniya nga namatay ug gibanhaw tungod kanila. Busa sukad karon, dili na kami maghukom kang bisan kinsa pinaagi sa tawhanong sukdanan. Kaniadto among gihukman si Kristo sa tawhanong sukdanan, apan karon dili na namo buhaton kini. Kay bisan kinsa nga nahiusa kang Kristo, bag-o na siyang binuhat. Ang daan miagi na ug miabot na ang bag-o. Gibuhat sa Dios kining tanan, ug siya usab ang nagpasiguli kanato ngadto kaniya pinaagi kang Kristo ug gihatagan kita niya sa buluhaton sa pagpasiguli sa uban ngadto kaniya. Maoy among mensahe nga ipasiguli sa Dios ang tanang tawo ngadto kaniya pinaagi kang Kristo. Ang Dios wala na mag-isip sa ilang mga sala, ug gihatagan kami niya sa mensahe unsaon niya pagpasiguli kanila ngadto kaniya. Busa ania kami gipadala ni Kristo, ug sama nga ang Dios gayud ang nangaliyupo kaninyo pinaagi kanamo. Sa ngalan ni Kristo, hangyoon kamo namo nga makig-uli kamo sa Dios. Walay sala si Kristo, apan gipaambit siya sa Dios sa atong sala, aron kita sa atong pagkahiusa kaniya makaambit sa pagkamatarong sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Ang Ginoo maayo ug maluluy-on. Dayga ang Ginoo kalagko,
tibuo kong kaugalingon, dayga ang iyang balaan nga ngalan. Dayga ang Ginoo kalagko, ug ayaw hikalimti ang tanan niyang mga kaayuhan. Ang Ginoo maayo ug maluluy-on. Gipasaylo niya ang tanan mong mga kadautan, giayo niya ang tanan mong mga sakit. Giluwas niya ang imong kinabuhi sa kalaglagan, gipurong-purungan ikaw niya sa kaayo ug kaluoy. Ang Ginoo maayo ug maluluy-on. Maluluy-on ug maayo ang Ginoo, dugay nga masuko ug puno sa kaayo. Dili siya kanunay nga mga saba, ni masuko siya sa kahangturan. Ang Ginoo maayo ug maluluy-on. Kay ingon nga ang mga langit hataas labaw sa yuta, sa ingon labaw ang iyang kaluoy alang kanila nga mahadlokon kaniya. Maingon nga ang silangang halayo sa kasadpan, sa ingon iyang gipalayo kanako ang atong mga kalapasan. Ang Ginoo maayo ug maluluy-on. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Matag tuig, muadto sa Jerusalem ang mga ginikanan ni Hesus aron pagsaulog sa pangilin sa pagsaylo. Sa napulog duha ka tuig na si Hesus, nangadto sila sa pangilin ingon sa naandan. Sa pagkatapos sa mga adlaw sa pangilin, na mauli sila, apan nagpabilin sa Jerusalem ang bata nga si Hesus. Wala mahibalo niini ang iyang mga ginikanan. Nagtuo sila nga nahiuban si Hesus sa panon, ug sa nakalakat na silag usa ka adlaw, gipangita nila siya didto sa ilang mga paryente ug mga higala. Apan wala siya nila hikaplagi, busa mibalik sila sa Jerusalem sa pagpangita kaniya. Sa ikatulo ka adlaw, hikaplagan nila siya didto sa templo, naglingkod uban sa mga magtutudlo, namati kanila og nangutana. Mitubag siya, "Nganong nangita pa man kamo kanako? Wala ba kamo masayod nga kinahanglang anhi gayud ako sa balay sa akong amahan?" Apan wala sila makasabot sa iyang gisulti kanila. Mipauli si Hesus sa Nazaret uban kanila ug nagmasinugtanon siya kanila. Kining tanan gitipigan sa iyang inahan sulod sa iyang kasing-kasing. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.